her historic feat. Daog ang Pinay tennis star nga si Alex Ayala sa Mubadala DC Open 2026 sa Amerika. Nakuha ni Ayala ang tournament title human gipildi ang world number 3 ug top seed sa torneo nga si Jessica Pegula. Nakadaog una ang American tennis ace sa opening set sa score nga 4-6. Kinahanglang iundang ang laban sa tunga-tunga sa second set tungod sa daot nga panahon. Dihang gipadayon, thrilling ang match-up sa second set kung asa daog si Ayala 6-4. Sa deciding set, nag-dominate si Ayala sa score nga 6-love. Kita ang kalipay ug excitement ni Ayala isip labing unang Pilipino nga nakadaog sa WTA Tour Singles. Nagpasalamat siya sa suporta sa iyang fans all around the world. Lakip ang mga Pinoy on court sa Washington DC ug Team Pulao dinhi sa Pilipinas.